I would like to congratulate with all of you for the realization of the Hope Channel here in the Philippines. It is a giant ambition, but it is very timely as we are in the last days of prophecy. Atong gigamit ang daghan kaayong mga paagi pinaagi sa pagpanawag ug makalag. Atong gihimo ang pagwali, gihimo nato ang public evangelism o pagwali sa publiko. Atong gihimo usab ang small group ministry. Og ato usab nga gihimo ang publishing ministry. Pan makiigsunan anay usa ka importante kaayo nga pamaagi aron ang makatawhan makadungog usab sa mensahe alang sa kaluwasan ug mao kini ang media ministry. Ang pagmantala sa maayong balita pinaagi sa radyo ug telebisyon. Usa sa dako kaayo nga pamaagi aron sa pag-abot sa daghan binilyon ka mga tawo sa tibuok kalibutan. Kung ikumparar nimo ang population sa tibuok kalibutan nga adunay 8 billion ug aduna lamay 12 milyon ka mga Adventista. Kung imong himuon ang traditional nga pamaagi, posible nga modoble ang population sa 70 Adventist apan ang hagit sa pamantala sa maayong balita wala pa makaabot sa mga balay-balay sa mga tawhan. Ang Hope Channel usaray iyang tumong ang paghatag ug pagsibya sa mga butang makita ug mapatalinghugan sa katawhan nga makaumol sa ilang maayong kinaiya aron ang ilang kontribusyon sa sosyedad. Positibo, maayo, makahimaya sa Dios, makatabang sa ilang relasyon sa isig katao. Ingon sila nga kita nalangay ug maayo ingon nga iglesia. Apan dili pa ulayhang tanan. Ang Hope Channel adunay handom kag kita makahimo sa pagsibya sa maayong balita dinhi sa tibuok Mindanao ug bisan pa man sa tibuok Pilipinas pinaagi sa atong hiniusa nga mga resources sa inyong mga pag-ampo o sa inyong tabang 20 pesos kada semana, mga kaigsunan. Katunga lang sa litro sa krudo. Usa lang kaadlaw nga load sa cellphone. Apan kini dako og katabang sa pagbantala sa maayong balita sa radyo ug television. Atong gitan-aw kung unsa gyud kadako ang magasto pinaagi sa pag-operate og radio station. Ang pag-operate labi na gyud sa TV station og nakinahanglan kini og dako kay nga salapi. Apan makaigsunan ang dako nga gasto mahimong magaan, mahimong masayon, mahimong magamay kung atong hiusahan. Pinaagi sa atong gugma sa pagtabang niini walay imposible. Mahimo kaning magaan bisan minilyon kini nga project. Apan tungod sa atong gugma pagtabang niini nga radio and television ministry magmalampuson kini. Kanang 20 pesos kada membro, kada simana, kung ato ng kwintahon, gamay ra kaayo na. Sa atong mga igsuon nga naagapuyo sa bukid, usara ni kaitlog ang ilang ihatag kada adlaw sobra na. O kung kita mo gasto sa ato nga cellphone, tag 3, gamay ra gyud kaayo. But honestly, it's not possible to build a TV channel only with the dream of some people. It is necessary to have the commitment and support of all the people. Higala, Hope Channel, usa sa bag-ong radio and television phenomenon. Hinaot nga inyo kining paluyuhan ang atong pag-promote sa butang maayo nga makita sa katilingban sa mga butang maayo nga ilasad mapatalinghugan. Mao kini ang angayan natong hiusahan sa pagpaluyo o pagsuportar. Atong suportahan ang atong radio and television kay dako kani nga proyekto nga tambayayungan gyud sa tanang mga kahigalaan nato sa atong mga membro nga maghatag kita sa atong suporta maggamay man og dako kaayo ang kalipay sa Ginoo. Ang aton nga mga kauturan dira sa mga kailungguhan. Ini na ang panahon para aton buligan ini nga dako nga proyekto nga masugdan maumpisahan kag ini untani nga programa mangin kabahin na sa aton kabuhi kay importante ini katama mga kauturan. Busa makiigsuonan dawata ang hagit tungod kayo sa kini ka dako kayo og maayo kayo nga pamaagi aron ang makatawhan sa layo o guduol sa syudad, malungsod o mga kabukiran
makadungog sila sa mensahe. ug mauna nay panahon nga mubalik ang Ginoo nga dili na ta mag-antos sa problema diri sa kalibutan kay mupahulay na ta sa iyang langit ng puloy-anan. Busa niya kini ang dakong hagit. Iwali ang maayong balita pinagi sa radio and television ministry. Sa dili pa mubalik si Kristo, kinahanglan gyud mo iwali kini. Aron sana sa iyong pagbalik, daghan kayo maka-angkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinagi sa radyo ug television. Salamat. Mao na kini ang pamaagi gamiton si Ginoo og salamat nga giapil kita niya, ikaw ug ako nga makaapil nining kadaugan nga giandam alang sa iyang mga katawhan. Daghang salamat. Daghang salamat.